Gatusan ka mga residente sa lungsod sa Lamitan City ang misalmot sa usa ka motorcade aron maipakita ang pakikiusa sa katawhan alang sa kalinaw sa lungsod. Gihimo ang aktibidad tungod sa sunod-sunod nga insidente sa pagpamusil dinhi sa probinsya sa Basilan. Ang mga misalmot nagikan sa nagkadaiyang tribo ug mga barangay. Ang motorcade gipahigayon atol sa kasumaran sa pagsaulog niini sa ilang ika-47 ka tuig nga anibersaryo. Ang aktibidad gipangunahan sa Scout Royal Brotherhood aron ipakita sa katawhan nga angayan nga magkahiusa ang tanan ug dili magpinatsanay ug magpasakop ug angayan nga magtinabangay ug magbinahalay bisan unsa man ang tribo o relihiyosong pagtuo. Ang Scout Royal Brotherhood Organization Lamitan City Chapter nakighiusa usab sa gobyerno sa pagpatuman sa peace and order ning maong lungsod ug gidasig ang ilang mga miyembro sa paghimo og maayong butang sama sa pagbuhat og community service ug lain pang kalihukan nga makatabang sa komunidad. Si Muammar Ali, usa sa mga opisyal sa Scout Brotherhood, nagbutyag nga kinahanglang batasanon sa matag usa nga mahimong maayong ehemplo sa uban sa pagbuhat kaayuhan inay nga magmugna og kasamok sa uban ug sa komunidad. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.